Series gihapon ni mga higala sa kang Elijah. Uno Hari 19. Gitaytulan og miikyas si Elijah sa Horeb. Gisuginlan ni Ahab ang iyang asawa nga si Jezebel sa tanang gihimo ni Elijah apil na ang pagpatay niini sa tanang propeta ni Baal. Busag gipadad-an ni Jezebel og mensahe si Elijah nga nagaingon, hinaot pa nga silutan ako sa mga Dios sa hilabihan kayod kun ugma sama niini nga oras dili ko ikaw mapatay. Sama sa gihimo mo sa mga propeta. Nahadlok si Elijah, busa miikyas siya ngadto sa Beersheba nga sakop sa Juda. O gibili niya didto ang iyang sulugoon. Unya mibaklay siya og mga usa ka adlaw paingon sa kamingawan. Mihunong siya og milingkod ilalom sa kahoy og nagampo nga mamatay na lang unta siya. Miingon siya, husto na, Ginoo, kuhaan na lang ang akong kinabuhi. Wala ako'y kalainan sa akong mga katigulangan. Unya mihigda siya ilalom sa kahoy ug nakatulog. Sa kalit lang may anghel nga mikablit kaniya ug miingon, bangon ug kaon. Pagtan-aw niya sa iyang uluhan, may nakita siyang bag-ong luto nga pan ug tubig nga gisudlan sa tibod ug mikaon siya ug miingon, miinom ug mihigda pag-usab. Mibalik ang anghel sa Ginoo ug gikablit pag-usab. Si Elijah ug miingon, bangon ug kaon, kay layo pa ang imong lakwan. Busa mibangon si Elijah ug mikaon ug miinom. Nabaskog siya tungod sa iyang gikaon. Ug milakbay siya sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Hangtod na nakaabot siya sa Horeb, ang bukid sa Dios. Misulod siya sa usa ka langob ug didto natulog pagkagabi. Nakigsulti ang Ginoo kang Elijah. Unya mingon ang Ginoo kaniya, gaon sa kadinhi Elijah. Mitubag siya, o Ginoong Dios nga makagagahom, nag-alagad gayud ako nga matinud-anon kanimo. Apan gisalikway sa mga Israelinhon ang ilang kasabutan kanimo. Giguba nila ang imong mga halaran o gipamatay ang imong mga propeta. Ako na lang ang nahibilin. Ug nagtinguha usab sila sa pagpatay kanako. Mingon ang Ginoo, gawas ug tindog sa akong presensya. Ibabaw sa bukid, kay moagi ako. Unya may miagi nga makusog nga hangin nga mitumpag sa mga bukid ug midugmok sa mga bato. Apan wala ang Ginoo sa hangin. Pagkahuman sa hangin naglinog, apan wala gihapon ang Ginoo sa linog. Pagkahuman sa linog may kalayo nga miabot, apan wala gihapon ang Ginoo sa kalayo. Pagkahuman sa kalayo may mihunghong pagkadungog niini ni Elijah. Gitabunan niya ang iyang naong sa iyang kupo ug migawas siya ug mitindog sa baba sa langob. Unya may tingog nga miingon kaniya, gaon sa ka dinhi Elijah? Mitubag siya, o Ginoong Dios nga makagagahom, nag-alagad ako nga matinud-anon kanimo. Apan gisalikway sa mga Israelinhon ang ilang kasabutan kanimo. Giguba nila ang imong mga halaran o gipamatay ang imong mga propeta. Ako na lang ang nahibilin o nagtinguha usab sila sa pagpatay kanako.
Mingon ang Ginoo kaniya, balik sa imong giagian ug adto sa kamingawan sa Damascus. Pag abot mo didto, dihugi og lana si Hazael sa pagpaila nga siya na ang hari sa Aram. Dihugi usab si Jehu nga anak ni Nimshi ingon nga hari sa Israel. Og si Eliseo nga anak ni Shaphat nga taga-Abil Mihola nga mupuli kanimo ingon nga propeta. Pamatyon ni Hazael ang mga nagasimba kang Baal. Ang makaikyas gikan kaniya pamatyon ni Jehu ug ang makaikyas gikan kang Jehu pamatyon ni Eliseo. Apan ibilin ko ang 7,000 ka mga Israelinhon nga wala muluhod ug halok sa rebulto ni Baal. Ani nga punto mga higala. Niabot sa punto kang Elijah sa iyang kinabuhi na depress. No? Usa siya kasuod sa Ginoo. Apan moabot gid ay sa taong kahuyangon. Moabot sa kahuyangon ang tao adunay modasi. Niabot na ba kanimo ang kahuyangon higala? O igsuon? Wala ba'y nitapi kanimo? Ang Holy Spirit may mutapi kanimo. Ang Diyos nagpadalag anghel kang Elijah. Kay gusto na unta siya nga mamatay. Tungod kay siya na lang nag-inusara sa iyang huna-huna. Moabot sa punto mga higala, igsuon, sa atong kinabuhi. Nga murag kita na lang nag-inusara. Apan huna-huna lang na nato mga higala, mga igsuon. Tungod kay wata nag-inusara na ang Ginoo. Kinsa may nitapi, kinsa may nipikpik, gikablit, kinsa may nagkablit kang Elijah. Nagpadala ang Dios og anghel aron sa pagdasig kang Elijah. Ug gidad-an siya og pan nga init pa bago pang luto, no? Init pa na. So, og tubig. Ang Ginoo mga higala, mga igsoon, moabot kini sa punto nato sa atong kinabuhi nga na-feel nato nga nag-inusara ato lang ng pagbati. Wala ta nag-inusara na ang Ginoo. No? Gikablit, kapila sa kablita mga higala, kaduha, bangon, kaon, no? Aron mabaskog kay layo pa kay kaglakwan. 40 ka adlaw, 40 ka gabi. Hello. No? Ma-imagine nato. Moabot gid sa punto sa tinawhanon nga pamaagi. Si tinawhanon nga pagbati. Like Elijah. Pero wala siya pasagdai sa Dios. No? Gusto na lang siyang mamatay sa gutom. Pero gipadalhan siya og anghel aron mag-provide sa pagkaon. Kinsa may gipadala kanimo igsuon sa inyong panimalay nga nagtuktok nga walang-wala na ka? Nya nagtuktok nga gitigaan kag pagkaon. No? Mo na siya ang anghel nga gipadala sa Dios kanimo. Nga dili gusto ang Ginoo nga magutom ka. Dili gusto ang Ginoo. Panahon gani mga higala, mga igsoon. Feel nato ba ang nag-inusara ta? Ato lang dai na nga panghuna-huna. No? Kay naa ang Ginoo mo dasig kanunay ka nato. So pagkahuman, paglakbay niya, nisulod siya og langob. Pagadto na sa langob, comfort zone. Comfort zone kay siya. Si Elijah, ano man, di nala siya gusto mo gawas. No? Okay na kay siya dito sa langob. Pero gipagawa siya sa Dios, balik sa imong agi. No? Gipabalik sa Ginoo si Elijah kay ano na pay trabahoon. Ano magbalik-balik ta igsoon. No? Magbalik-balik ta. Aron sa pag-atiman sa mga katawhan. Amen.
no? Aduna pay purpose may igsoon nga nung gibuhi pa taning kalibutan na. Aduna patay dako kaing buluhaton. Nag-ingon diya sa ano nga Salmo 118 verse 17. Dili pa ta mamatay, dili pa ko mamatay. Mabuhion pa ko sa Ginoo, no? Kaya ako pang ipahayag ang mga gibuhat sa Dios. Amen. So, mo na nga kung comfort na gani ka karon, comfort zone na gani ka, mga higala sa imong namutangan karon. Na, kuyaw na kay na. Kinalan mo gawas gid ka. No? Gusto sa Dios mo trabaho kita para sa iyang kingdom. Like Elijah. Gipagawas gid siya sa langob. Nagunsa ka dinhi. Gaunsa ka dinhi, Elijah. Maingon sa tutong kinabuhi. Komportable na kasi mong himutangan karon. Gawas diha. Kay gusto sa Ginoo gamiton ka para sa iyang kahimayaan. God bless.